magpa-good vibe sa taron mga kagahi. Oy, mga Para kagahi. Sa ang certified gahi kabay. Correct. Mga kagahi, ning bago. Gahi Bernie. Correct. Ning bago ni gawas ang isyu nga wa kuno'y suporta ang gobyerno sa mga atleta, ana. Apan! Dili pa naman, uy. Adi pa ba ni Mao? Pa naman, dito ta katong sa Ay, sorry. kwarta sa basura. Ay, nera, sorry. Ha? Nera, mga kagahi. Unya pa rin. Na-excite. Na to unya. Na-excite mo Mismo ko ni. ang commissioner diya sa kauluhan Correct. sa Philippine Sports Sorry. Commission. Na-excite ng kuha nida kaya about sa mga atleta. Kani pala itong certified kagahi. Kay kani usa ka kagay anon nga nagpamatuod na nuwag na nagid ay kwarta sa basura. Mao ba? Kani ito istoryahan mga kagahi. O pinaagi sa pagpanguha o pamalit og mga basura, ang halin niini iyasab ning ginatagana alang sa mga cancer patients. O tanawa? Grabe. Makauban na to karon ang atong certified gahi kabay, si Mr. Hope Carino, ang founder sa Republic Junk. Boss, good morning! Good morning, Sir Hope. Good morning. Sir Art, good morning, and Sir Bernie ug sa tanan nga viewers nato ron sa Gahi Kabay maayong buntag. Kanindot ba sa imong ngalan? Hope Jude. Paglaom. Karon Muna. paglaom. Nga kay Oo, sir. Hope lagi, walay sumpay. Oh, sige, sugdan na to, Sir Hope. Tanos aman nimo ihatag ang ayuda. Di naman. Oh, samantala. Sa mga Itaw. Kanang dula kay kumpanyang gitukod nga gihanlan og Republic Junk. Diin ikaw ga pamalit og mga basura ug gihimo nimo kining negosyo. sir. Sa klase nga mga basura ni sir? So ang Republic Junk, sir, or ang trash to cash ng bayan, ang among tagline, no? Ang among ginapalit, sir, nga mga junk is katong common nga mga recyclable waste nga makita nato sa opisina, sa balay, sa mga commercial na establishmento, sama sa plastic bottles, karton, papel, puthaw. So mo na siya, sir, yung mga common nato nga mga Sige mo recyclable waste. kagahimo ana sir. Nagsugod niya siya, sir, atong 2018, pinaagi atong startup event nga kanang mag-propose mi og solution, and then within 54 hours puhata na mo business or kung feasible ba siya or dili. So atong 2018 nag-start, and then from sugod ato ako na dayon gihinay-hinay o validate hantod karon. Nakaunahon ako nga last June pang i-register na jud ang akong own business. Pero last 2018 hinay-hinay na ako. Kadyo lang bigyan sa man ni pagsugod ka nagtanaw kag basura, tagitanaw ka gisamukan ka. O sa man ni mga basurahan Imo ka na kuning negosyo. Ana bang nahitabo ni? So ang naitabo to, Sir Bernie, no, personally na gyud sa ako wala pa tong 2018 nga competition or nga startup event. Hilig na gyud ko mag-segregate og mga lata, plastic dari sa among balay. Okay. O kanang kay naman sa galabay-labay pod nga mga junk peddler nga ako naginaot sa ko nga ay pasin sayang nun tudlod ni dili nato ni siya ibaligya ba. May na lang magmoto ako ang murag akong ginawa na nga passive income para sa kuha. Sa kanang mga botilya ana may nanga. Sa pagkakaroon, Sir Art, Mga bakal. Unsa ba kuan, sir, bakal, plastic, dayon, karton, papel, o mga guba nga appliances kana nga mong ginapalit karang. Mga appliances. Yes, sir, guba nga appliances. Guba na di ang mga appliances. Inay nga ilabay, pwede sa imo na lang ihatod. Yes, sir. Ang nakanindot sa Ana. Yes, sir. Ang nakanindot sa Republic Junk. Kaya wala nakaunon si Bernie sa iyahang mga daan na mugana pa mga appliances. Ay lahi ko. Makarwasan lang gamay. Di na din ko ganahan din ako na din. Garasan lang gamay. Magarasan lang gamay Pwede nang ilabay. Ilabay ko na dayo. Ana. Unya, ang nakalamian ni Sir Anya, kanang klaro na ito ni kay Yes, sir. for sure, naakadari gatuog yun ni na ay ma-inspire sa imong istorya. Naagi kwarta, sir. Diya sa basura, sir. Nay, kwarta. Kwarta, ito kong kwarta. Dako kwarta, sir, labi na gyud sa katong commercial na establishments o sa mismo kung ibutan lang nato sa barangay kung
ilaha lang yung matapok ang ilahang basura o pa-enforce nila ang local and national na legislation very matahin sa basura, sir. Ang kwan lang siguro is di man gud nato kayo matapok because siguro ang enforcement medyo wala pa kayo na nasugdan gyud. Pero ako personal makaingon nga naagay income sa basura. Naagi kwarta sa basura, Bert. Na, Ano inyong naong? Mauna yung naong nga ka na mangilkil sa basura na kay dalang stick. Ano yan? Dalang sako. Sana basuriro? Basuriro? Ano? Ah. Eh katong magsugod ba? Unsa magsugod anak nila, Sir Hope? Kung in kaso, gusto mo sila ba? Sige di. Sige daw. Tingnan mo natin, Oh, Lodi. correct, tama. Wala mga kuwan sa basura. Example, kung saan mo Or- sila kwarta. Or even Saan diri mo sa sila og diri kwarta? pwede din na ma-apply sa mga housing kagay kay kung for example na mga homeowners association nga uy kung na di kwarta sa basura di unayon na rin sa nato ni mga basura nato diri sa mga household nato diri. Insakto na Sir Bernie, no? And Sir Art, regarding sa imong unang nga question, Sir Art, siguro kung magsugod manggali, akong advice lang siguro is, una, mangita mo og partner na junk shop, partner na buyer. Yung partner nga dyan. Oo. Oo, partner buyer. Kay dito man ka magbase sa imuhang pricing. So, inaana na siya. Dito, pagkahuman, of course, no, kung nagyod kay kaugalingon nga transportation para pag Ang suroy-suroy. concentration ni mo, Sir Hope, ka na yung Yes. mga putawra. Dili, sir. Mosad na ang kanpod. Nakalahi sa Republic dyan kay we focus on municipal solid waste. So, dili lang katong high-valued nga waste which is scrap metal but also pati po ng papel, karton, lata, o plastic. Papel, karton, latal, plastic. Pero mas dali Yes, na siya sir. kung gikuha na dano, gisegregate na dano. Yes, sir. Kay sa among Facebook page, Republic Junk, transparent man gud ang amuha karon, sir. Ang Republic Junk is a modern day mangangalakal ng basura. Mm. Okay, we have a collection schedule prior to ECQ which mag-book mo dito kung unsa nga date sa pagkakaroon every Saturday man ang atong collection. Mm. Ang ikaduha na, sir, is makita nimo dito kung unsa nga mga recyclable waste ang pwede ninyo ma-declutter o mabaligya. Kay naman po dito ang among pricing. So napod may booking details. Para nanami idea. Yes, sir. Per kilo sa kaning mga ginakilo man na, Sir Hope ba? Yes, sir. Uban ginakilong, uban gina per piece. Ang pili kilo sa bakal, Sir. Ana. Oh, yes, sir. Sa bakal, sir, tulong man atong classification ani no, natay light, medium, and solid metal. Kaning light mo ni mga gagmay, mga nigpis. So, kana siya 7 pesos per kilo. O kato na ding mga baga-baga na nasa 10 pesos per kilo. Sa amo, sir, ha? Kaya ang panag-usahay maglahi-lahi na diferensya gamay ni. So, dos ang matag buyer. Sa amo, to among buying price karon, sir. O kung natay mga butang nato mga 500 kilos and above, pwede na maka-negotiate sa pricing, sir. Mas daghan, mas dako-dako. Oo. Yes, sir. Oh, yes, sir. Pila na nakakilo tangan mong aircon niya burn nga nagpuno. Napay washing machine ako diri, di na ko ganahan kay hinay naging tuyok ba. Wala ko ganahin. Ang pinakalami ani, ang pinakalami, unsa ka tinuod nga nikita na mo sa basura. Mauni ang kanang occupation nga na ay mission. Mm. Yes. Correct. Ha? Unsa na ang inyong mission, Sir Hope, Yes. sa inyong negosyo? Yes, sir. Ang isa ra magyud ang atong mission, sir, no, is the proper waste segregation and responsible disposal at source. Isa lang yun na. Kay, sa akong nasairan, sir, since 2018, akong i-validate ang idea, ang mga tao, willing man yun mag-segregate. Willing man yun, no? Willing man yun lisod para sila, especially kaniyang mga mothers, kay sila man yun ang pangunay sa mga ingana, no? Ang kung nabantay lang kay usahay siguro dili wala pa structure nga kung mag-segregate sila kinsa may makuha, kinsa may mo collect nga naka-segregate pod. So na ang Republic Junk para kana nga proper segregation nga practice at source of responsible disposal magpadayon dili kita siya moundang, sir. So isa na sa amo ang mission nga no pod nga na Republic Junk.
Unsa naman po napundar sa Republic Junk since 2018 until now? Para makita nato nga, business is doing good. Oh, yeah, tama. Okay. So, atong 2018, sir, ang gibuhat na ko ato, sir, kay gatuon pa man sa ko unsaon pagpadaga na ning negosyo, ako'y ga-receive sa booking, kunya gina-outsource na ko sa akong nga kailang junk peddler. So, nga to ang akong gibuhat. So, ang akong napundar siguro, sir, Art, is ang experience nga unsaon siya nga mahimo nga mas relatable sa kadaghanan. Kaya since atong 2018, daghang kog natunan nga dapat siguro masingani akong buhaton kung magkaugalingon ako mo to nga na ko'y Facebook page o booking process para mas mahimong gali kung magpakolekta ka sa imo or magbaligya ka sa imong basura. Dili na tong the usual way nga maghulat pa ka, mulabay imong suki, hantod di mo magsapon siguro kay wala kang kakabalo siguro kung asa siyang mobalik, no? So sa amo Sir Art is nami booking platform and mas predictable na and professional ang pagbaligya or pagpalit na mo sa inyo ang basura. Burn. Di yun siya musulti burn pilay halin ba? Ay, ang giringkuran dia. Hindi na narang, orang nagmag... Tugas. At simpleng tangan na ako sa anak doon. Karang nabongbong doon, karang nabongbong. Oo. 5,000 na ba? So, ang nakalamihan ni din sa... So, ang Republic Junk Day, so kaning mga ingani, for example, kung magkuhan ko, kibali ka mo na automatic mo palit na po dayon sa mga basura sa mga tao? Yes, sir. Kating niya? Among paliton, sir, at the comfort of your doorstep. So, so mo ana ni diya kibali sa inyo, sir, kay na Kaysa kami mo ato After sa mga saving. kaysa kami mo ato sa mga junk shop, ibaligyan mo mga newspaper, botilya ana. So, ang naitabo pod, kamo na po dayon po mo palit ani. Ana? Yes, sir. Kami na imo ana sa inyong balay okay. para pagpalit o pagtabang na po declutter sa inyo ang mga recyclable waste. So inganan dating. Unya. Bora nahulog na ang junk shop karong kagahi Art. Gisabay na po din sa online. Kaysa ka nang ikaw pa mo adto dito. So tama, labi na karong pandemya. So at least pwede na ka ngasi ko ani. Ang kasagrabe bang mga basura dire. Kuhaon lang baya, wala di ba na nila pamaliton. Ta sila ba mag-segregate ra sa ang mga basurero ra ba mag-segregate. Wa ba kay kwan. So ang inyo ha, kuhaon pa niyo ang basura, paliton kung for example newspaper, plastic, botilya ana. Tama sir no? Yes, sir. Among gina-collect po, sir, is katong pong recyclable waste nga pwede po nato mapalit o mabaligya. Isa lang po na sa siguro among gusto iklaro po kay na-instances po, Sir Bernie, nga malaanin lang parihan sa city or barangay waste collector. So, among klarohon nga natay mga specific list of recyclable waste o junk nga pwede ma-declutter o mabaligya, Sir Bernie. Sahop. Yes, sir. Pwede yun yung sundoon. Daghang kayong basura diya nga politiko sa City Hall o Lahi sa na nga Presidency. basura, lahi na nga basura. Lahi na nga basura. Wala. Sir Bernie, Sir Art, wala may timbangan, sir, para sa ilahan yun, sir. Pasensya tayo. Sa ilang kabugat. Sa ilang Mga kabugat. timbang. Pero na. Nga wapoy mamalit. Di ba ni sa political burn? Mau galing. Pero editor, GPM ko niya order sa mong chat group Ah. na pangutanag mo kaya political niya question. Ikaw, Sir Hope, ikaw, Yes, sir. ang inyong kita, inyong gina-separate, aron matabangan ninyo ang mga cancer patients? Yes, sir. Nami ka nang gitawag nga initiative, sir, ng junk for social good. No? This is an opportunity wherein ang mga eco-warriors, sir, ang halin sa ilang basura, pwede nila ma-donate in part or in full sa among community partner. Kung isa na ato, sir, ang partner na ako, sir, nga iyahang anak is na current nga leukemia, no? Battling for leukemia. So, every time ibutang na to, example, sir, Art mo, magpakolek ka sa inyong recyclable waste nga nakaihalin na, let's just say 1,000 pesos, nakay option nga i-donate ang full amount or part of the amount sa among community partner para makatabang po sa ilahang mga panginhanglan nun, sir. Galing. Ito mga cancer sa katilingban. Lahi.
Lahi na nga Dito sila kansa. ipakaon og basura. Lahi na nga ka. Listen, listen, sir. Tulay. Tulay. Kurasong ka namo dire kayo Mr. Hope. Sir, O tana daghan po may matabangan sir no. At least gwapo na sir kay ang nipalit. So kuan mo sir full or part pwede i-donate na ako sir Yes. no tama. O ba? Yes, sir. It's conscious, sir. It's optional. Kaya naman sa uban, sir, na ang pag humanilag baligya sa ilang basura, napod sila ginasuportaan, ang uban pod para pod sa ilang mga katabang sa balay as an incentive kani nga amount. okay medyo kuan nga pangutana. Yes, sir. Kani murag pamilya ni sa kanang mga sa basurero. Kanang mas maayo ba sa ilaha ibaligya kaysa i-diretso namo sa junk shop? Okay. Ano, sir? Murag So, kana siya, sir, no? ito nga pangutana. Nagdepende na sa comfort sa tag-iya sa basura. Kung wala siya panahon, sir, na magdahato dito sa junk shop, dakong tabang na gyud na ako ibalikya niya na sa mga informal sector or sa waste peddler kay especially sa panahon karon medyo limited ng opportunity no so kanang basura isa na sa mukuan pod source of income labi na nga katong hand to mouth pod sir dako kay nangatabang sa ilaha. So pwedeng ka muna yung sana palit Oh, with sila a na. special price. Oh, sila na. Nakita nyo ana dahil sir kanang Oh. example sir no. Kanang nauso rin ba kanang uy pangit man yung profile pic. Kani mahal. Mga profile pictures. Parato na ko malayari. Sir, ang presyo na mo magdepende lang sa dagway sa profile pic. Kasi ayaw ni mo, Sir Hope Carinyo para sa katong gustong magkakwarta sa basura. Nga Yes. naaraman da ibiha. No, dili kinahanglan magsugod og dako. Ah. Tipok-tipokon lang. Kada mga naa sa gawas niya, ilang sakwaton. So pwede manawag na may ani homeowners association di ay sa imo nga Brad. Kuha ni dire kay murag mga kwarta may aning kalakihan ni among asosasyon. Diba? Tama. Pwede get sir, pwede. Kahit nimo, labi na sa inyo mga kaubanan po. Oo, tama. Yes, panultihon nga there is no planet B. So mo ni siya ang panahon nga matabangan atong kinaiyahan, dili lang atong kagalingon sa pag limpyo sa atong palibot, pinaagi sa pag-segregate o pagbaligya sa mga junk scrap uban pang recyclable waste. So sa tanan nga interesado, you can visit our Facebook page, Republic Junk. Ang Republic is K ang last, not C. So Republic Junk. O makita nyo dito sa among pin post section ang lista sa recyclable waste nga pwede nyo mabaligya o ma-declutter sa inyong opisina, balay, or commercial na establishment. Wow, galing. Mayo. Wala na ang planet. Onsa? Ito planet B. There is no planet B, sir. Meaning to say, wala na ilaing nga planeta nga atong puyan. Boibot mo nyo pasabot. Yes, sir. Usampigan yun nato ni. Ang mga naa sa City Hall o sa City Council, murag tagalaing planeta man siguro daw na sila. Kaya salamat, Mr. Hope Carillo. Gay. Gahi kamay. Produce. Thank you, Mayor sir. Club increase. Alas 6:53 kabalo ka kagay art medyo na ana ba di ba nga atis iyang gihunahon na nga sa panahon karon i-convert po niyang negosyo nga pwede ra gyud ayo limang kan junk shop i-online tanan na gyud negosyo pwede siya bikiri na po no hardware modeli mo sa naman lang gyud Pati gani Prescon online. mo tanan na gyud ito Baglaw. oy bantog unya pa nito to ipakita na ako dahil nga trending dito